Parehar din. Oo. Ang grelo kang puwa. Yeah. Ako'y mangungubra sa tag-20 Dili, adlaw. dili na siya usahang pagluto. Nainay Lit na bugbugas igo nga malugaw. Ako ang maglugaw, daghanon kong sabaw. Aron ang kabataan nga malingaw. Apay balang hoy, mahal kayo. Agil makaadlaw ang usa ka taro. Akong pagagidgiron, akong pagaputon. Aron ang kabataan makakaon. Ilob lang undo pinangga ko. Sa kahay sukod ning palad ko. Unsa kahay sukod ni ining palad ko. Nganong gibulagan mo man ako. Dua taga kontes, lagan. Madali lang. Ano na ito yun eh?